Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsuldad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulandag sa mga una-una. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbugduwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko niyo sa pangan nga Ida. Hingkod ang pangidaron, buwag po sa kumbana pandun ako'y kaipon. May upat ko ka mga anak ug mga dagko na. Itago na lang sad ang akong address kay makauuwaw kay ning akong suliran. Og nagkinihiay na may ani. Punto legal kini. Nahitabo kini karong panahon sa pandemya. Aron nyo'y sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Makasapot ng itabuwa, oy. Noon sa ka, oy, isapot ka mang nauli gikas trabaho. Manila nga akong trabuhan tungod aning COVID-COVID. Ha? Wa na kay trabaho? Wa na. Kay lockdown ko ta. Unya, kung saan mo na to ini? Sige na lang. Napamang ko'y tindahan. Tabangan lang ko nimo sa tindahan. Ug mas maayo pa, ibalik na lang nato ang pagbuhat og pan Bisaya. Kay makamao man ko. Pero kuwang lang gid ko og kaabag sa pagbuhat ini. Labi na ang pagmasa. Halinbaya kay itong mga pan Bisaya, ilabi nagmabuntag. Bisan og dili pa nato isuroy ang atong pan, mahalin na gyapon. Bisag i-display lang nato sa tindahan. Kay mga tao, motor-tor naman lang pamalit kung mahibaw nga nibalik tagluto og pan Bisaya. Oh, sige. Kana lang tuod. Magluto ng tagpan Bisaya. Uy, gaw ida. May kay nabalik tayo magbuhat og pan Bisaya, uy. Lagi? Sa uno na may trabaho sa Leo, gaw. Kay naniraman lang trabahoan. May na lang ni gaw, aron doon na siya kalingawan. Gaw, kung magkinahanglan dag helper sa inyong pagbuhat og pan, bisag tabang-tabang og gulma sa inyong pan kod. Kay si Irene lagi, uy, akong anak ba? Standby pod, uy. Mau ba? Si Irene? Uy, oo, sige. Dawatan ang gaida. Kaya nagkiyan ng tuod ko ikaparis og masa. Ang muhulma sa paan ba? Luoy sa baya bataa. Sige, gawil ma. Hingna si Irene nga among suhulan og tabang-tabang og luto sa among pan Bisaya. Ay, salamat kay gaw ida, uy. Buutan jud kay ka. Ay, hala, sige. Akong ino ng akong anak. Karon na ba siya magsugod? Oo. Karon man dayon Wilma. Ay, sige ha, akong atuon dayon. Alay, malipay gitong pag-umangkon nimo sa pag-agawan kung mahibaw nga may trabaho na siya. Salamat nga gidawat ko ninyo dinit ya Ida. Kay may trabaho na ko. Dili na ko sikihan og kasaba ni mama nga wa ko'y trabaho. Sige na. Nagdagan pag-istorya diha. Kay daghang hulmahunon dihang paan, kay daghang order. Leo!
Dala sa Irene, kaya may ba nga mo tudlo niya kung unsay iyang buhaton, ha? Oo, dali tayo rin. Kaya tuluan di kaghulmagpan. Ug lang gaida. Ayaw tingali nga, adto na lang misod sa bahay. Dito may magmasaw, maghulma sa pan. Kaya abog kayo dinis tindahan na to, uy. Unya, lain kayo makitaan sa mga tao samta magmasa ta. Adto na sa ta magluto. Ang luto na lang nga pan ang atong datong dinis sa tindahan. Sige. Aron maluag-luag sa nga atong tindahan. Lang gaida. O, niya na ang luto nga paano. Be. Uy! Nga nagutang ang pirte magpaguraan eh. Ay na, daling nga migtabi si Irene, oy. Istoryador man dahil ng bata, nalinta na mo. Nung samtamon doha, uy. Kadugay ninyong tandi magbuhat og pan, nangapagod naman taon, uy. Mahalin pa ka, ni. Uy, mahalin pa na, oy. May gusto mo masanog pagod-pagod, good. Sige, pagod. Display na diya, ang pagod. Ikaw na. Kay balik ko na ko si Irene suot sa bahay, kay basi mapagod sa tong ubang pan. Apas magod kayo. Sige na, doon na ako. Sige. Ido, anak. I-display sa rin pan, be. Ido. Ma, Ah. sa kuwa ba, pi? Hapit akong daw sa mga duwa. Sige. Pag sige lang magduwaan ng silpon, tanawon tag makakaon ba mo, anak? Bahala mo din is tindahan, oy. Kapoy, biyaan nga ako rin nagtuktuyok dire. Malipong ko. Mupaway ko, oy. Ay, kapoy, nabaning kinabuhi, uy. Dagko naman nung taning akong mga anak. Di man sad makatabang. Kuya Leo. Saron? Hala! Lilion ko sa sud sa among bahay. Dili! Hala! Nain ang dimasa ni Leo! Nakita ko gyud sa duha ko ka mga mata ang pagbinuang sa akong kalib-in ug sa akong pag-umangkon sa pag-agawan. Maode ay nga mapagod ang pan nga ilang giluto kay naghimo di sila og milagro sa sud sa among bahay. Bantog ra nga gusto sa akong kalib-in nga sa sud sa among bahay sila magmasa ug magluto og pan. Unya, ni ka sa bayis ka ni malaka. Albay! Ganun ka, oy. Nausa ka lang gaida. Animal ka! Nakita ko gyud sa doon ako ka mga matay na gibuhat mga animalo mo. Maudi ay nga gusto kang ani magmasa o magluto o paan sa Irene dito sa sud sa bay. Kay pirmi din ninyong buhaton ng pagtonto na ako. Ha? Nausa ka, oy. Patak ka magagstorya. Sa pataka, ay nalapamakak! Ikaw gyud liyuha ka. Pakakon ka. Nakita ko gyud ang tanan nga gipinger ni mo pag umangkos mag-agawan. Ha? Uy. Ayaw ba tagstorya, uy. Ilam. Kung wa pa lang ko maghuna-una nga na ang akong anak, na ang ato mga anak sa tindahan og maapil sila ka, wow, nag-iskandalo na ko ganina. Ginudnud ko na ang tanong atong ako pag umangkon sa gilutuan sa pan. Unsa? Uy. Langga, ayaw na langga. Uy, nabis na nung ganang akusasyon ni mo na ako, uy. Dali. Ayaw ko gaksa! Ayaw ko gaksa! Giluod na ko ni mo na yun! Langga. Unsa? Ay, patagig istorya na gaw ida, ha? Pwede ba ito kay kihaya? Ikaw, hinayalan gud na imong tingog. Ang ako lang ba, Wilma, nga ikaw na'y badlong ni Irene nga imong anak nga maglikay na siya ni Leo. O nga dili ko na siya pabalikon og patrabaho sa among tindahan. Ing na lang, nawa na mo ikasweldo sa akong anak. Ayaw ipasangil nga ang akong anak may relasyon sa imong kaipon. Ikihata ka na imong pasangil, ha? Magkita tas barangay, ipabarangay ta ka. Unsa? Maayong buntag ninyo. Paabot-paabot lang ta ha, kay si Kap on the way pa din his barangay hall.
Pero inisyal na kung kuhaon ang detalye bahin aning inyong reklamo aron madali si Kap. Kay daghan pa baya siyag lakaw. Ngano tuod ni ma'am? Nay! Kanang ako igagaw ay. Ipasangin yang akong anak nga girobo ko no siyang kalibin. Tinuod man sad na gawil ma. Nakita ko man gyud sa duha ko ka mga mata ang ilang gibuhat. Ug unsa may imong ebidensya, Ida? May video ka ba nga magpamatuod sa imong pasangil sa anak ining Wilma? Ha? Kinahalan pa di ay na, ma'am? Nga ako man mismo ang nakakita. Imbes nga ipabadlong ko sa akong igagaw ang iyang anak sa pagpakiglambigit ni sa akong kalibin, nasuko man hinuon ni. Og ako pa'y gipabarangay, kinamasangil ko no ko sa iyang anak. Og gipangayuan ko og ebidensya sa barangay sa akong kunong pasangil, nga nakita ko man gyud ang tanang nahitabo. Ang ako mga pangutana mo ni mosunod. Unang pangutana, magkinanan pa di og ebidensya o video sa akong nakita, nga nakita ko mangyud tong tanan akong gisulti sa duha ko ka mga mata nga girobo sa akong kalib-in ang akong pag-umangkon. Ikaduhang pangutana, unsaon ko man ni nga ako naman hinuoy gipabarangay og ikiha sa akong igagaw imbes nga magpatabang ko niya og badlong sa iyang anak nga likaya na lang niya ang akong kaipon. Ikatulong pangutana, kung dili ko kahatag og ebidensya sa akong nakita, madutlan o mapriso ba ko sa giingon nila nga akong pasangil? Kay minor de edad pa baya ang bata. Unsa may akong buhaton? Ikaupat o katapusang pangutana. Buwagan ko na lang kaning akong kalibin. Kay dili man gyud nako kalikayan nga mahinumdum ko sa ilang gibuhat. O posible man gyud nga magsige pa sila. Kay dool ra man migbay. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ida. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Kaning mga personal nga mga problema, emotional na to nga mga problema, of course, ako ang bugtong magtatambag ninyo din ha, guys. Mauna, ay mo kagool. Oy, sus, ngano daig wata texting, ngano daig na ay nakakitag lain, Kebs. Oy, di ta mag-uol, naidaghan din ha, their loss. No, ayo, isuwat na, magstorya ta, ato ng paghisgutan ng inyuhang mga problema, mga suliran, guys, ipada sa kini ang akong suliran official writers page, napuntay email address nga, suliran_612@yahoo.com. Naapuntay snail mail or post office, no, postal address nga 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang ako lang yung hangyo, no, kay ganahan man pod migod nga mas klaro, mas tinaw ug mas sakto pod ang among mahatag nga tambag ug tubag anang inyong mga pangutana. Di man pod pwede nga, kanang tirapasagad lang mi, tubag kay tubag lang mi, nya di mo makarelate kay dili hangop, dili haom ngadto sa inyohang sitwasyon. Lain-lain same man siguro mga pangutana, pareho man siguro og kanang balaod ato ang pagahisgutan, pero guys, lain-lain man sa tag-approach kay lain magsitwasyon nganong nabutang ta ana nga kahintanga ug nganong naka-experience ta ana nga problema. Same is true pod no sa kanang mga medical history pod sa mga pangutana pod ninyo ni Dr. Obra, no? Agoy, quote for the day na to, guys. Unsa man ni? Some things have to end for better things to begin. Agoy, naagyud ni tamdanan ang tanan, no? Mo lang ingon nga naagi butang naway, naagi ubang mga butang, mga suking tigpaminaw nga why forever. Naagi uban butang nga angay yung humanon kay para makasuway na pud taglain. Naapoy angay nga mga butang na dapat i-ending na lang gyud nato kaning mga ingon ani nga sitwasyon ngano man tungod kay
di na gid sad siya makaayo para nato. Unya ato pong suwayan basin pa di ay naay mo abot nga mas maayo. Timan ninyo no, mo ginigingon sa ako magsigi kag pangayo, magsigi kag pangayo. Di ba kung mangayo ka, ang imuhang kamot, imuhang ablihan. Unsaon man na paghatag sa imuha, una, kung gakumot ang imuhang kamot, di nimo ablihan. Ikaduha, tuod man, imong giablihan, pero naisod. Di man na pwede, no? So, dili pwede, mangayo ta, unya, naapay sud ang atong kamot. Muna, kinhanglan, let's try to end things first, and then salig that there are better things that will always come. Ug naa man ganita sa mga sitwasyon nga di nagyud nato maagwanta, ayaw agwanta ha. Let it go, no? Muna ilang kanta, no? Let it go, let it go. O, di ba? Ngano man. Kay, para makasuway ta and mukasalig ta nga naapay mga mas mamaayong mahitabo para sa atua. Some things have to end for better things to begin, di ba? Shout out sa tanan natong mga avid fans, sa ako mga avid listeners, likers and followers sa ako ang Elaine Bathan Facebook account nako. Salamat. You can like and follow me din ha sa Elaine Bathan on Facebook, padasad sa Instagram, on Twitter, ang ako ang ID Attorney Elaine. ATTYELAINE. Salamat kaayo og letter sender karong adlaw. Tago na to sa pangalan nga si Eda. Wa siya musulti, buwag siya karon sa iyahang bana ug naa sila'y kaipon. Upat kuno iyahang mga anak, dagko na, di lang niya ipasulti ang iyahang address kay nagkinihaay manggod ni sila unya para niya medyo sensitive ang iyahang situation, para kuno niya medyo naulaw siya kay naka-affect manggod po niya sa iyahang dungog kanikang Eda. No? Una niya kabahin man no? Kanang ang hitabo manggod ani is kaning iyahang ka-live-in ug naamrag ang igagaw pa ni, no? Naapay mga nangahitabo, no? Nga murag nakig-affair ning iyahang ka-live-in ug lain nga parente pagyud niya. Unang pangutana, magkinahanglan pa ba diay og ebidensya or video sa akong nakita ko mangyud tong tanan na akong gisulti ngadto sa duha niya ka mata nga girobo sa iyahang ka-live-in ang iyahang pag-umangkon. Well, naamang gunay lain-lain nga klase nga evidence, no? Eda, nangasukinting paminaw na atay giingon nga direct evidence or direct testimony, meaning to say ang usa ka tawo iyahang isaysay ngadto sa korte ang iyahang nakita. Naapoy uban nga naapoy dokumento na ay hard object evidence sama sa affidavit, resibo, video, pero careful ta ana labi na ng mga videos ug mga picture kay naabaya pud tay gitawag na anti-voyeurism law, nag-involve man gud nig third party, usahay kanang mga recording, nagkinahanglan gyud sa ilahang pagtugot. Kanang makakuhag picture, kinahanglan sad gyud nga motestigo ang katong nakakuha gyud pud sa picture. Kay kinahanglan man na nato i-corroborate og direct na evidence. Kay kung object evidence gani guys, ka mga affidavit, kinahanglan katong himo ato or ang tag-iyaan ng butanga or ang nakakupot ato, kinahanglan i-corroborate nga mauna siya. Ako'y naghimo ana or ako'y tag-iyaani, ako'y nagkuha ana nga picture. Okay? So it all depends. Of course, no, kung wala pud tay laing ebidensya, well, your direct testimony will have to suffice. Ikaduhang pangutana, unsaon ko man ni nga ako manuoy gipabarangay ug ikihas akong igagaw imbis nga magpatabang ko niya og badlong sa iyahang anak nga likaya niya ako ang kaipon. Mauna kay usahay lagi moak ng taon impulse, no? Nga sa ato ang tantong kalagot, mapawong atong pananaw, malimot pud ta, no? Maunang maka-inflict na pud tag harm, no? So, muna naunhan ka pero it's something manggod kay barangay level raman, husay na lang na, suryain na lang na, pamilya man, nga suryahi lang na, you know, nanapaw man ka, ka-live-in man ninako, nanintal man ka, no? Kanang likay na lang, o kung unsa, suryahi lang na ninyo, kay kanang sa barangay, ang tumong ana, di man nakiha,
ang tumong ana ang paningkamutan anas lupon unikap no kaysa ng lupon din ha paningkamutan na nilang di maabot sa korte di magkinihaay ni murang kaning inyong isyu ba wa man nila medad og korte in town oy no mga butang mani nga angay rada unta within the family mga butang nga dili angay unta nga ipagawas kay murang daghan kay marites nga nag-atang sa kilid-kilid ay sure ko mare unsa na latest nilang edad din ha na unsa naman na sila nahusay na ba kinsa man gyud nakapanag-iyas laki no di ba ana gyud na kanang mga butang ba nya padak-on pa ninyo sus mahimo na hinuon mo imbis sa silingan rag sa pamilya ra na naabot na si buklungsod ang chika no magkinihaay mo husaya na ninyo sa barangay ha. Ikatulong pangutana, kung dili ba ko kahatag og ebidensya sa akong nakita, madutlan og mapriso ba ko? Sa giingon nila nga akong pasangil, kay minor pa baya ang bata, unsa may akong buhaton. Okay, ang imong ebidensya will be your testimony. Unya, mangutana pud kag giunsa pud to ang katong babae pud, ang bata imong pag-umangkod, mo testigo pud, no, og nahitabo ba gito sa iyaha og nahilabtan bagyud siya no na nahimas bagyud siya sa imuhang ka-live-in no ikaupat og katapusang pangutana buwagan ko na lang kaning akong ka-live-in kay dili man gyud nako kalikayan nga mahinumdum ko sa ilang gibuhat ug posible man gyud nga magsige pa sila duol sige pa sila kay duol ra man migbalay balik ta Inday Eda sa ato ang quote for the day balik ta ha. Unsa to? Some things have to end for better things to begin. Akong pangutanan nimo una, maayo ka tong gibuhat sa imuhang ka-live-in ron Inday Eda nga nang gigrubo-rubo no namuhat og lain didto nakig-action gatong laing babae dili ikaw nga dapat unta ka mo may magrubo-rubo adto man nakigrubo-rubo og lain kamo may nag-ipon nga adto mo sa makigrubos lain no unya ang akong pangutana pod kapila naman niya nabuhat nimo tan-aw nimo karon pa or angay pa ba nin pasayloon or dili na malipayon pa ba ka karon masigi kag ingon nga makahinumdum ka unsay garantiya nato di man sa jud ko mo ingon no nga nasayop og kas-a dili na nato angay pasayloon dili ko ingon ana no ang ako is ikaw ang nakahibaw kung unsa kay ikay nakailaan ng imuhang kaipon dili ka maghuna-huna nga naamoy anak kay lain man na iyang obligasyon ngadto nimo ngadto pud sa imong mga bata maski pag magbuwag mo di man na mawa ang iyang obligasyon ngadto sa inyong mga anak ug naamoy mga anak no lahi man na di man na maputol kung magbuwag mo ang imuhang kaugalingon kuno moy huna-hunaa padayon pa ka tan-aw nimo mapasaylo ba nimo siya forgive and forget or maka-affect ba na ug musaad ba siya nga dili na usbon ug tan-aw ba ni or naa na ba may past history pa may nakaila wa man nimo na apil og chika kung naabay mga panahon nga nasakpan nimo sila or unsa man sa karong panahon na sige pa ba ni sila or wa na naabay mga mausab tan-aw nimo, nagmahay ba siya, naghinulsul ba siya, or wa sad siya nangayog tarong pasaylo nimo, or wa pud siya nagmahay, nauwaw, or nagbasol ba. Ikaw may nakaila sa iyang batasan, more importantly, ikaw po na i-control sa imuhang gibati. Ug tan-aw nimo dili ka malipayon, tan-aw nimo wala na respeto nimo ang kanang tao ug tan-aw nimo ikaw mismo naluoy na, ikaw mismo mawagtangan nagrespeto sa imuhang kaugalingon undang no wa man ko nag-ingon nga ay kaguol anak no kay daghan maapay lain nga mudawat nimo bahalag upat imong anak mo biya ni problema usayis mga babae nga di na lang mubuwag anang ilang laki tungod kay naguol nga wa nay mo punit nila wa man gani ko naguol wa koy laki kamo pa di bitaw dili na nato angay we should be empowered as a woman no nga mabuhi ta og naa salamat Lord no kay kibaw man ang Ginoo sa desire sa tong kasing-kasing tagaan ta niya basta kinahanglan like I said mangayo ta dapat nag-abli ato ang kamot dili magkumot og empty ang ato ang kamot para mahatagan ta makadawat ta og unsay mas maayo para nato okay Eda mga suking tigpaminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN
Production Center, Radyo mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.